Ugunta, happy ka sa imuhang adlaw nga natawhan. Bisag dili ta kompleto. I miss you so much, ma. I love you. Minsan ay nadarapa, minsan di na iluluha, di ka na. Ang ako lang yung taganong maayong panglawas, kakusog sa imong lawas ug sa pagsuporta. Salamat kit kaayo. Maninimdim pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal. Lama, may buntag. Si Ma'am Norma? Dahatod may aning package, ma'am, gikan sa Kuwait. Ano na nagtawag ani? Kitawagan ka? Ako man nanawag. Na-inform siya nga naibayro nun nga 1.5. Meron nun, sir? Oo, sa charge. Huwag pa. Charge na ni ma'am. Ha? Wala ba siya nagkuhan? Wala, mapili ba yan charge good? Oh, no! Di ko kwarta diri. Imong anak ni ma'am? Dili. Akong kuhan umagat. Umagat. Patapli lang sa saya ha. Patapli lang sa ma'am. Kaya di mo naman ibilin kung wala'y bayad. Ano na lang, balik na miyon niya hapon. Palig lang kung kanog 1.5. Pag naaka, hamya. Ibalik lang na mo niya, ma'am, hapon. Pero lang kan sa kanay, asawa sa anak iban. So okay na, ma'am? Balik naman niya hapon, ma'am. Picturean ka lang ng namo daan. Balik para kita na mo doon sa office. Yeah, ma'am? Dirita. Kaban sa item. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagawa. Surprise! Happy birthday! Maligayang bating sa iyong kaarawan. Happy birthday! Bating sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Tag og happy 57th birthday. Magpailaila dai mi. Ako dai si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So naami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo ka kinsa gahatag nimo ani? Pakuan lang kung kinsa sa ilaha. Isa man paminaw kaya nimo. Kung sinong anak nga kuhan, babae nga nasa Kuwait. Na naa sa Kuwait. So tanaw nato kung siya bagyod pero usa na ko basahon iyang mensahe. Kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Sinasay mensahe. So, ana siya. Happy birthday, ma. Dili lang ko magdrama. Wish na ko nga tagaan pa ka og taas na kinabuhi sa Ginoo. Og maayong panglawas, ma. Amping ka always, ma. Naara ko mo suporta nimo permi. I love you, ma. Once again, happy birthday. Unta na surprise ka, ma. Ugunta, happy ka sa imuhang adlaw nga natawhan. Bisag dili ta kompleto. Miss you so much, ma. I love you. Gikan sa imuhang anak nga maldita kaayo, Jingjing. Maldita pero may good heart. Asa may mga anak? Ma'am, birthday wish ni mo, ma'am. May mga panghinaot sa birthday ni mother. Ay, happy birthday. Maraming salamat maldita ko. Ayaw na pasalamat ko nga. Malaon niya ipatagtan. O maayo kayo siya. Sorry ma kung maldita ko sa akin. Musukol? Dili lang. Hindi ako matingog sa iya. Oo. Para parang okay na. Happy birthday lang. Kagkaguan, tapos ginagui, good health. Salamat sa tanang mga bata at pagkadakaw na mo i-alalayan mo naman karang happy birthday. Ito lang. Sa may mga mensahe sa imong pamilya, labi na kay Ma'am Jingjing, nag-effort ani para sa surprise. Pasalamat lang yun kay Jing sa imong yung kuhan nag-surprise. Give ko nimo.
ang ako lang yang nga tagaan lang yung kagkuan, tagaan og maayong panglawas, kakusog sa imong lawas ug sa kuan imong kuan sa amuang pagsuporta. Salamat gid kaayo. Ito lang? Nag-request ra ba siya sayo daw kag budot? Sayo mamoy. Uban daw ni Kuan. Magad. Magad. Sayo mamoy. Sige. Sige, picture na lang. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakataon ang Bigos Flower Shop lang doon